Mga igsoon, atong sahuan ang sugilanon ni Linlin, 33 years old, dalaga, taga Leyte. Wa siya matug-an din dapit sa Leyte, basta taga Leyte. Apan sa dili pa, happy happy birthday sa tanang Lourdes dinhi sa Kabisayan ug Mindanao, kutob sa buton sa atong Sibya. Karong adlaw, February 11, Birhen sa Lourdes karon. Ang Lourdes Parish diri sa may kining Mambaling dapit nagpista ron. Tanang simbahan, tanang parokya nga ang ilang Santos Lady of Lourdes nagpista karon. Ako Lourdes, ako rong birthday ug ang tanan akong sangay nga Lourdes nagsaulog sa ilang adlang natawhan karong adlaw. Kitang tanan nga mga Lourdes magpasalamat sa Ginoo nga gitagaan tag taas-taas nga kinabuhi, himsog nga panglawas ug haruhay nga kahimtang. Way hunong ang akong pasalamat sa Labing Makagagahong paghatag kanako sa dungog, sa gahom, sa panudlanan ug uban pang mga hiya sa kinabuhi nga akong naani sa katuigan. Thank you, Lord, ug kaming tanan nga mga Lourdes magpasalamat kaninyong tanan nga mibulig ug mitabang sa among panginabuhi. Birthday greetings gikan kanako personal ug ngadto sa akong mga sangay nga Lourdes, lukop Kabisayan ug Mindanao kini. Happy happy birthday and more birthdays to come. Birthday greetings gikan sa St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandaue, St. Paul College F. Ramos, Cebu City. Ang St. Paul College Bulacau, St. Paul College Mandaue, St. Paul College F. Ramos, Cebu City nagtanyag sa mga kursong nursing, practical nursing, nursing aid, midwifery, complete education courses, complete computer courses, complete high school, elementary, kindergarten ug nursery. Ang tuition affordable kaayo. St. Paul College, dedicated to work-oriented education. Ang tuli sa Family Clinic Bulacau ug Family Clinic Ramos magasugod Marso lahos Hunyo, pagdalag 200. Attention Metro Cebu North and South. Ang St. Paul College sa Ramos mobuka sa High School Department karong Hunyo 2010. Entrance 500, binuan nga tuition 600 pesos kada buwan. Tawag sa dugang kasayuran. Ug karon matud nimo, Linlin, nerbyusa ka kaayo. Bisag makakita kag mga tawo nga gadagan, nagasyagit, kulbaan ka dayon. Unya, mura kag kakuyapon. Bisan gani kung maglakaw ka ikaw rang usa sa dan, o kaha ngit-ngit, o kaha uway makita nga tawo, musugod dayon pagkuba sa imong dughan. Miabot ang panahon nga ang imo mismong inahan nakasaksi nga maglisod ka na paginhawa o nangayo kag tabang sa imong inahan. Gidagilayon ikaw sa imong inahan sa doktor. Apan miingon ang maong doktor nga nervyos lang gyud kuno ang imong sakit. Wala kuno'y problema ang imong baga og imong kasing-kasing. Plain nervyos lang gyud. Ug matod sa maong doktor, ang imo rang kaugalingon, Linlin, ang makakontrol sa imong pagkulba ug paghangos. Gitagaan ikaw resita sa maong doktor. Of course, wala mo saler. Kay doon na gid ay diferensya imong kasing-kasing. So nakasabot ang imong inahan nga doon na gid diferensya sa imong panglawas kay nagpadayon man ang pagkulba, ang pag kanang kuyap. Misamot ang imong kahimtang nga halos di nakakabarog, di na kuyapan ka, maghangos ka, kulbaan ka, imong ing, imong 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 inahan di na ni mada kinahanglan mangonsulta tag second opinion. Ang ikaduhang doktor maayo kay misugyot man siya tudi iko, kay ang maong doktor nakamatikod na nga duna doy problema si Linlin sa kasing-kasing. Tuod man, paghuman sa tudi iko, nakita gyud ug mitug-an ang makina nga usa sa mga portahan sa kasing-kasing ni Linlin nagkanga, dili mo sira sa hingpit. Alang sa kasayuran sa publiko, kinahanglan ka ng portahan nga gitawag natog mitral valve o kanang gitawag natog aortic valve. Duha na ka portahan. Ang usa ka portahan left and right sa ato pa atbang, kay left ventricle o right ventricle na ay portahan. Unya, ang laing portahan kanang ang dugo nga parong sa aorta, kay kanang aorta kinadak-an nga kanang blood vessel nga mo'y muhatod sa dugo sa tibok lawas sa tao. Kung magkang-a kining aortic valve or mitral valve, bisan hain aning duha magkang-al, duna gyud bation ang tao. Hangos, kulba ug kuyap. Dito nasuta nga kini ang problema ni Linlin nga usa sa iyang mga sulta portahan dili mo sira. Kay sa panahon nga dili mo sira ang portahan, ang dugo nga ihatod na unta sa tibok lawas sa tao mobalik sa left ventricle. Sa ato pa dili hingpit ang paghatod sa dugo nga gikinahanglan sa lawas matag minuto. Every minute. Maghatod gyud na og dugo ang kasing-kasing sa tibok lawas sa tao aron kita mabuhi. Apan kung magkang-al ang portahan, ang ubang mga dugo nga iapod-apod unta sa tibok lawas sa tao, mobalik siyang sudlanan ang left ventricle. Dinhi may tabo ang kuyap, kulba, hangos. Kini ang sugilanon ni Linlin. Pangutana. Tinuod ka, doktora, nga usa sa mga portahan sa akong kasing-kasing dili mo sira og klaro, nagkangal? Ang tubag, klaro kay kanang 2D echo. Special kana nga makina nga mo monitor, muhatag og picture sa kasing-kasing, dili lang kay picture, muhatag og sound. Audio video na na siya, kanang 2D echo, audio video. Mutingog pa, mo picture pa. Makita gid sa doktor nga nagkangal ang usa sa mga portahan. Tinuod ba sa doktora nga musamot ko ning akong kahimtang kung maguol ko, mahiubos ko, ug uban pa? Ang tubag, bisag unsang stress nga makahasol sa imong hunahuna, galaman, utok, pagbati, muandar jud na siyang imong nervyos, kay ang nervyos bunga sa pagkang-a sa portahan sa imong kasing-kasing. Mangutana siguro ka, Linlin, unsa may kalambigitan sa kasing-kasing pagkang-a sa portahan ug kining akong gibati nga hangos, kulba? Kayo kulang magdugo nga ihatod ang kasing-kasing sa imong utok, sa imong lawas, the whole body, gikan sa alimpong ngadto sa lapalapa, kulangan og supply sa dugo. Sa ato pa, unsa man day nakuwang sa imong lawas? Oxygen. Kay ngano man ang dugo bayay nagpasan sa oxygen. Kung way dugo, way oxygen. Kung way oxygen, luya ang tao, kay ang kinabuhi nato nagsalig sa oxygen. Ang atong mga puwang nga dugo di na mabuhi kung way oxygen. Ang atong baga di na mabuhi kung way oxygen. Tanang organo sa atong lawas, gikan sa tumoy sa atong buhok hangtod sa tumoy sa atong kiting, nagkinahanglag oxygen. Ultimo nimong koko nagkinahanglag oxygen. Nganong maingon man ka ana, kung kuwang og oxygen, oy, mulagom ang imong koko? Mulagom. Timaan nga bisan ang koko nagkinahanglan og oxygen. Unya kuwang man ka. Ang kasing-kasing mupatid, ang kasing-kasing maingon nga, "Hoy, naunsa man ning atong kahimtang nga nagkalandrakas man ning atong oxygen, di naman ko kamaong muhatod og insaktong dugo, ug way insaktong dugo, bisan ako nga kasing-kasing maluya man." Kay timan animo, ang kasing-kasing mo isudlanan sa dugo, apan siya na iyang gamay kaayong ugat nga parung sa unod sa kasing-kasing. Kung kanang ugata mabara, oy, mamatay kag heart attack. Mo na gitawag og coronary thrombosis. Ang kasing-kasing, timan-an mo isudlanan sa dugo. Apan naa siya'y gamay nga ugat nga parung siyang tibuok unod aron magpabilin siyang himsog. Mao nay function sa kasing-kasing. Apasumpay pangutana, "Doktora, ingon sab ang doktor nga ako ra gyud maka control aning akong kahimtang." Ang tubag, di uy. Dili uy. Bisag unsaon pa nimo bawi-bawi og kanang mugna-mugna og gimbalay sa imong hunahuna nga wa kay sakit, mo manifest man gid ang sakit, kay ngano man nagkang-al man ang imong aortic valve o mitral valve ka. Usas mga portahan gangisi, di mahimo. Kinahanglan mo takom gid siya. Unsaon man pagpatakom? Uy, tahion na, oy. Operasyon ka na sa Philippine Heart Center. Di intawon ka na mo respond og bisag unsang tambala. Bisag rakrakan pa kag usa ka gantang nga tabletas, dili na siya mosanong. Ang bugtong paagi, open heart surgery gyud ay, open heart surgery. Abrehan ang dughan, kuoton ang kasing-kasing, pangitaon ang portahan nga naglambe o kaha nagnganga, sirad-an. Unya, Philippine Heart Center man na ang motrabaho ana. Nanasabta karoy open heart surgery diha sa St. Luke, Manila. Makati Medical Med na anasab. Diri gani sa Cebu Doctors na ana. Pero murag mahadlok pa man sila nga mo open heart surgery. Ikaduhang pangutana, "Doktora, dili delikado kung di gyud mo sira ang akong mga portahan sa kasing-kasing?" Ang tubag, delikado. Kay a time will come nga kuyapan ka, nya mag heart attack ka. Mukaging ba ang heart? Mukur, permiro na siya, mukurog. Nya dayon mukaging. Heart attack na. Delikado na. Delikado na. Naabagi, apa sumpay pangutana, naabagi tambal, doktora, aron mo takom lang gid ka ng purtahan sa akong kasing-kasing? Ang tubag, wala gyud. Tibuok kalibutan, it is a universal problem that there is no medication, lamyon, ineksyon, nga motak-om ka ng imong purtahan sa kasing-kasing. Dili, wala. Kay nga naman, di na man sa imong pagkabata. Dito ka pa sa tiyan sa imong inahan, nagnganga na na. Mo na gitawag og congenital defect of the heart. Usay tawag na nilag prolapse, valvular prolapse. Ikatulong pangutana, "Nganong nitabo man ni, doktora, nga naa ko'y purtahan nga nagnganga?" Ang tubag, kanang gitawag na nilag inborn error of nature. Ang kinaiyahan, nasayop lang gyud, nakalimot pagpanira anang imong duha ka purtahan. Dili man kay ikaw ra, Linlin, daghan mo nga pareha. Daghan mo, ngano man, ang kinaiyahan nakalimot nga kaning mga purtahan na kinahanglan siradan. Ang purtahan mo nga kung maghatod og dugo. Motak-om inig hamo inig humaghatod sa dugo. Kay mao man gid kanay rhythm and rhyme of life. The physiologic function of the mitral and aortic valve is open, hatod dugo. Close, pundo na sa dugo. Kay kung dili mo close, mo regurgitate, mo atras ang dugo nga unta ighalatod sa tibok lawas sa tao. Kana ang depekto. Katap, ikaupat nga pangutana, "Doktora, makaminyo ba ko? Kay inigburos nako, di pa mo samot? Labi pag mo anak nako kay mo utong man." Ang tubag, dili ka kaminyo kung dili siradon ka ng purtahan kay mamatay ka sa delivery table. Kay kuan man ni siya, kini heart disease class 4. Unsa may meaning? The patient has to be treated and cured with the heart defect before she is allowed to get pregnant. And the delivery must be in the hospital. So duha kondisyon. Una, kanang imong purtahan nga nagnganga, siradon. Ikaduha, sa panahon mo buros ka ug manganak ka, hospital gyud. Kay naa gyapoy kakulian bisan kung gi tahi na ang imong mga purtahan sa insakto nga lugar. So di ka magyama-yama intang, Linlin, og minyo ka, madisgrasya gyud ka inig utong nimo day. Mukagar man inig utong nimo. Ang duha ka purtahan matingangan o nabaning naan na may mukurog siya pirmero, inig kurog mukaging. Mura ba siya maparalyze ba sa imong inutong? So, Linlin, nahibaw ka na karon. You better do something aron ka makaminyo ug maka panganak. Akong pamahayag. Panagsara mitabo kining valve defect, tagsara, pero naa gyud. Let us see. Kitang Pilipino karon, 86 milyones kita. Now, we are 86 million. Naa na sila bagong statistics, 90 million kuno ta. 90 million kuno ta. Sa 9 ka, 90 ka milyon na ay 6 million pareha nimo day. Kaming 94, kaming 84 million normal. Kamong 6 million naagi problema sa kasing-kasing. Either naibangag, either nagnganga, either di mo sira. Mao na siya ay gitawag na to congenital heart defect. Statistics na lukop kalibutan na sayod ana. Ikaduha, kining matanga sa suliran tawgon kanig valvular prolapse. Pero ang tinuod husay, gikan kani sa pagkatao nimo, gimugna ka pa lang sa taguangkan sa imong inahan, naa na ka na siyang depektuha. Ug samtang nagtubo ka didto sa tiyan sa imong inahan, naa ang depekto. Pagkahimugso nimo, naa ang depekto. Pagtubo nimo, naa ang depekto. O gani karon 33 years old ka na, naa ang depekto. Nganong di man ka na mutakom tungod kay nakalimot ang kinaiyahan? Congenital defect. Ikatulo, dili ka ni madagtambal bisan unsa. Surgery ang gikanhanglan. Sirad-an ang nagnganga nga portahan sa insakto nga lugar nga monganga inighatod sa dugo. Mosira inig humaghatod sa dugo. Aron way dugo nga moatras. Kini kinahanglan sa Philippine Heart Center. Ikaupat, tungod kay taas-taas ang proseso ug layo-layo ang Philippine Heart Center, muduol ka gayod sa imong congressman. Mupadayag ka sa imong suliran nga naa kay bangag sa imong kasing-kasing ug ang bangag tuo ra ba sa mga portahan ug nagkahinlan lang kag panabang. Ang congressman mo pagawas og 10,000 sa iyang pork barrel. Ang congressman mo suwat nga sa DSWD. Dear Director of DSWD Region 8. Region 8. Tacloban City ni day, Tacloban City ni day. Kining pasintiha inyong dalhon sa Philippine Heart Center. Ni ay akong note ihatag dito. Ang social worker mulihok gaya gilayon, kuhaan kag hingpit nga history usa ka dad-a ngadto sa Philippine Heart Center. Ang dako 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 ni budget, uy, moabot nig 200,000. Anyway, magpa-budget ka na lang gyud dito sa Philippine Heart Center, pilagi magugol kay ang katapusan gyud nimo aning sungkoon, Malacanang gyud. Katabang gyud sa presidente. Haron maoperahan og open heart surgery. Linlin, nasayod ka na karon sa akong opinion, sa akong pamahayag ug sa akong mga sugyot nga kini lamang ang bugtong paagi nga manormal ang imong kinabuhi. Di malas lang gid kaday nga gabitbit kadaan og suliran samtang didto ka pasud sa taguangkan sa imong inahan. Mga igsoon, salamat sa pagtubay sa tulumanon hangtod sa sunod sugilanon dinhi gyapon sa kining akong suliran gikan sa RMN Cebu Station DYHP Tatak RMN. Daghang salamat.